14 anyos nga biktima gipatago sa amahan dito sa Misaysay ang Iyaan sa dakbayan sa Lapu-lapu. Human mipakita og pagka-bayolente ang gwardiya nga suspetsado. Siluan mayroon din sa report. Marso 26, naabot sa dakbayan sa Lapu-lapu si Tessa Marie Igay ug mipasilong sa panimay sa iyang Iyaan. Apan pagka Marso 31, mi-insister kini nga mobalik sa dakbayan sa Danau kay nabala ka siyang may dautang mahitabo sa iyang amahan. Diri lang kada iyog lakaw daya kay nang delikado ba yaron. Yan tuo ra pud siya, ma'am. To siya sa akong anak nakib siya mo pauli lagi yun siya. Kay ngano man kuno ba? Tungod lagi anak iyang papa lagi. Tungod anak iyang mga bintang badbaran sa siguro na siya anak laki ha. Matud sa Iyaan ni Tessa Marie, wa siya masayod kun giun sa pagbiyahe sa minor de edad nga biktima gikan sa dakbayan sa Lapu-lapu paingon sa Danau kay wa man kini ikapliti. Nasayra na lang nila nga nagpost ang batanon nga mitambong kini sa graduation ceremonies sa usa sa iya mga igagaw. Apan sukad ni adto wa na nila igkita si Tessa Marie. Katong giupawan na lagi na siya ma'am nang pagkapawa ginang ako ginang gidakay. Mag nakuan ko bang inansad ba ko niya sakit kaayo. Yan naman yung upawan di ang bata, ma'am. Giupawan anang laki. Isaysay ko naman doon sa matong kapwa. Ay nagsuray ko no pagkagabi Uli na nga to sa amahan dito natug sa balay sa amahan. Dito upaw nakita ko ana upaw na perti na kong kuyawa oy. Matud sa Iyaan, gawas nga giupawan sa sospek ang biktima niadtong nakalabayng mga buwan, gisunog usab niini ang sinina ni Tessa Marie niadtong milabayng Sabado dihang iyang nasuta nga milaag kini uban sa iyang mga higala. Apan lagi giluom lang kining tanan sa bata ug wa magistorya kanila kun unsa man ang iyang mga nahiaguman sa kamot sa suspetsadong gwardiya. Gibaso sa Iyaan ang ilang kawadon ug ang kakuwang og giya sa inahan, hinungdan nga nasuod ang minor de edad nga biktima ngadto sa suspetsado. Murag mahaylo man ba nga naay tawo nga naapirmi, labi nagnaanan nga pagtagaan sila. Ya mga eskwela taga-agbawon ana ba. Murag na ing ana ang sitwasyon. Si Tessa ikaduha sa tulo ka managsuon o gikatahong gibiyaan sila sa ilang inahan, dihang mga gagmay pa sila. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.